In every goodbye, there are rooms and opportunities for us for growth and development. My son, I remember when I graduated in philosophy, usag yun to nga dako kayo nga desisyon sa ako kinabuhi, no? Why? Because I was caught to decide between two schools, no? Kung asa ko mag-theology. For me, personally, ang ako gusto is just to remain. To remain here because familiar na ko kayo sa lugar. I am too familiar and perhaps it was already my comfort zone. So, naingon ko nga din hinalanggid ko. But then, it was through the recommendation and pag-insist gihapon, no? And the advices of the formators that I should be sent out, no? I mean, to be sent ngadto sa laing theology school. And through my obedience sa ilaha, sa ako pagsunod sa ilang desisyon and recommendation, when I was already there sa maong eskwelahan, I discovered a lot of myself. And I said nga mapasalamaton gyud ko nga nakanganhi ko nining katong eskwelahan because I discovered many things of myself and I can say that I have grown, no? Daghan ang ako na kanang nitubo gyud ko, not just sa formation but sa ako kinatibuk ano nga pagkatawo. My dear friends, that is what happens to us, no? Kung usahay naa na kita sa ato comfort zone, dili na ta gusto nga muhawa, dili na kita gusto nga mulakaw. We just want to remain dinhi or diha sa ato komportable nga kahimtang. But I tell you, my dear friends, nga kada nato paglakaw, kada nato pagngadto sa usa ka lugar, especially no sa ato mga kuan nga ni mga nagtrabaho, no, mga police, nurses, doctors, etc. nga usahay ma-assign kita sa laing lugar and kana siya nga assignment is an opportunity for us, no? Opportunity for us, for our growth, ug para sa mga butang nga angay pa nato madiskubrihan sa ato kaugalingon. Hence, my dear friends, it is always necessary for us, no? Necessary for us to leave our comfort zone kay para kita magtubo pa sa atong kinabuhi. Karon sa ato ebanghelyo, we have heard nga si Jesus nananghid or nagpahibalo ngadto sa mga tinun-an nga siya mubiya na, no? Ug kaning pagbiya ni Jesus naghatag sad kanato og maayo sad nga rason. Why? Because in his departure iyang ihatag or iyang ipabilin dinhi kanato ang manlalaban, ang Espiritu Santo. Ang pagbiya ni Jesus kanato is an obedience also to the will of the Father o pagpabilin sa Espiritu Santo. Susanglit, mga igsuon ko diha kang Jesucristo, kitang tanan iyang gitawag, no? Iyang gitawag, giawhag sa atong Dios nga unta sad, no? Ingon nga iyang gibilin ang manlalaban, kita sad untang mga magtutuo sa atong Dios, magpabilin sad diha sa lamdag, no, sa Espiritu Santo nga kung bisan asa kita niya or bisan kung asa kita muadto, no, kita permi gabayan sa Espiritu Santo sa atong mga buhat. Mga igsuon, ato'y ampo ngadto sa Dios ang matag usa kanato ug ato pangayoon ang iyang grasya, no, nga kitang tanan sa matag adlaw sa atong kinabuhi, every opportunity sa atong life, sa ato pagpakita ug matarong nga mga buhat kaniunta, no, kaniunta may ato pagsunod sa iyang kabubuton o kaniunta magpakita gyud sa ato pagpabilin sa lamdag sa manlalaban sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindo.